sa akong channel, Tony Time Vlogs. Salamat kayo sa inyong kanunay na mainito na suporta sa ako ang vlogs. Sa akong mga subscribers, thank you so much. Kay mag 2 years na ta, ug hangtod karon nagkadaghan ta. We are already 1,340 plus subscribers. Thank you so much. Ug sa mga wala pa nakasubscribe sa akong channel, don't forget to click that subscribe button down below. Og i-appeal na sad ang bell button para updated mo sa akong mga bagong videos. So salamat kaayo sa pag-uban kanako pirmi. Ug karon naatay bag-o nga vlog, and this is the first time na akong buhaton. Magluto ta og 100 pieces na saging na saba. Himo na tog pinaypay. Unsa na pinaypay? Sa Tagalog pa, Maruya nga saging. Lamian ni siya nga snack. Ug magluto tag 100 pieces. So nata diri saging, natay cornstarch, natay mga mantika. Parisa nato syempre og sikwate nga lami, and flour, all-purpose flour, and usa ka kilo nga sugar. So usa ka kilo nga flour po na. Okay, so ato ning ipasnack sa atong mga bata diri sa atong neighborhood diri sa Sitio Pakriska, Mercado Street, Poblacion, Toledo City. And by the way, kaning nga vlog nagpasalamat ko because this is made possible. Gitabangan ko. Thank you so much kay tungod himo gid kong gitabangan na mahimo ning possible na maki-share ta sa tong blessing sa ubang mga tao. So thank you so much. God bless you sa inyong pagtabang kanako ug sa mga bata diri. So tara na, bani ko ninyo magluto ta ani, and then after ana ubanisad ko ninyo sa pagkapud-apud ani nga saging sa atong mga pinalangga nga bata diri sa Sitio Pakriska, Mercado Street, Poblacion, Toledo City.
Okay, so karon manamatag slice atong saging, magbuhat na ta sa coating nato para sa pinaypay o maruya. So kailangan nato og all-purpose flour, cornstarch ug asin to taste. So 1 cup na all-purpose flour. So oops, di ni 1 cup. Okay, tama na to. 1 cup siya. 1 cup na all-purpose flour. Okay. Yeah. So, di lang kay, di taliban ta mag-bake. So, okay ra, dili siya accurate nga 1 cup gyud. There. Pang coating raman ni 1 cup. Okay, ang uban flour ilang gamit pa. Pero kay gusto mo ko crispier. So, and then another cup. So, 2 cups na ni. Kay daghan man 100 pieces nga saging. So, 2 cups. So, ako siya ginana. Mga viewers kay okay, there. Okay, 2 cups. Og para mas crispy, butangan na to siya og cornstarch. Okay, ang uban di na mag-add cornstarch pero ako gaham ko crispier. So, tanto at least 1 cup nga cornstarch. There you go. Og pinch of salt to taste. Just a pinch of salt. There you go. Okay. Karon, magbutang na ta og tubig sa tong pang-coating. So, igro siya, makahimo siya thick paste. So, ato na siya i-mix. So, dapat di masobran kay kung masobran, madugang yung tag flour. So, hindi mo lang tag thick paste. Okay. So, pilit ra kaayo po na natong gamayng tubig. So, kani siya, mauna siya ito i-coating sa tuang pinaypay nga saging sa Bisaya or sa Tagalog pa, maruya nga saging. So, okay ra na lumps kamay. Wala ni siya niya igluto. Ito ka di man ta mag-bake. Kung ano na to, okay, sticky pa kayo. Tulo na nila itong tubig. There you go. Pasya na ako ba na coloring kaya anyway, dili man na siya baligya. This is just for consumption raman, for eating ra. So, okay ra gulay food coloring. Kung gusto niyo ibaligya ang yung pinaypay or maruya, pwede mo magbutang og coloring. So, nakatulot na ka glasses of water. So, muna siya atong consistency nga gusto pa see? Inana yung consistency. So, inana atong gusto nga consistency nga makuha. Okay? So, ready na to ang butter. Mag-prito na ta. So, karon magsugod na ta og luto sa tong pinaypay or maruya. So, namnanatay saging, nga ikat, then ang coating, nga init nga mantika. So, una tong buhaton. Ato siyang i-dip ato ang saging dire. Okay. Ang hugas ko ha, basig natumog ako ng hugas ug limpyo akong kuko, guys. So muna itong butter, ang butter or i-coating na nato pag-ayo. And then ibutang nato diri sa atong
Init na mantika. Okay. Then another one. Buto na ito sila mahimog golden brown. So, ata nagbutag coloring kay dili ni siya para baligya, para consumption lang. Okay? There you go. Buto siya na ito maluto. Muni, ngalan kasi tingalan sa aking ani day. Pati ngalan. Pinaypay. Oh, pinaypay.
Bye.